Gikalipay sa mga mag-uuma og fisher folks sa Cotabato Province ang gipanghatagan sila og farm inputs ug fingerlings sa provincial government pinaagi sa Office of the Provincial Agriculturist kon OPAG. Mukabat sa 250,000 ka similya sa tilapia, 4,000 sa carp ug 40,000 sa hito kun pantat, fingerlings nga may kantidad og 377,000 pesos ang gipang-apud-apud sa 200 fisher folks nga gilangkuban sa Women's Association, Persons with Disability, Youth Farmers, Fort Club members ug uban pa. Samtang nga naa sa 10,000 cacao seedlings nga balor 500,000 pesos ang nahatag sa OPAG sa 20 ka mga Farmers Association gikan sa Barangay Ginatilan, Kidapawan City ug lungsod sa Midsayap. Apil sa gihatag ang 2,500 bags sa agricultural salt fertilizer nga nagkantidad og 1 million pesos diin mapahimusdan kini sa 1,250 ka mga coconut farmers gikan sa nagkadayang lungsod sa Cotabato Province. Nang hinaot ng OPAG nga mapalambo sa mga benepisyaryo ang ipanghatag nga farm inputs o fingerlings nga dakong tabang sa ilang pamilya. Natigayon ang distribution sa OPAG Motorshed, Amas, Kidapawan City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.